Hi mga Lodi! Hi! Kumusta? Mamalit na dai mi online dai karon. Mamalit mi og kining mga gamit nga wala na dili na mapuslan ba? Wala na gigamit. Mapalit mi ana. Bisag unsa? Basta kay mahalin. Bitaw mamalit mi og kining presa ng mga lata ka kutob sa mga lata, basiyo sa pintura, sa corn beef, basta kay lata. Timan mga plastic, palit mi ana, plastic nga kuan. Basta kay plastic. Unsa man na, di man ako ma-describe ang plastic ay. Kutob sa mga plastic. Botelya. Kana palit mi ana botelya. Kining parehas ng tanduay, syuktong. Mapalit mi ana. Kining mga bakal. Mapalit pud mi ana bakal. Bisan unsa gud nga bakal, basta kay bakal. Hasta lansang, palit gani mi ana lansang nga kaning basta kay wa na gigamit, wa na mapusli. Mga pantalon. Palit gyapon mi ana pantalon. Kay basta ako lang nang pasabot ninyo unya nganong palito na mo na hastang kuan pantalon. Kining sinina nga wa na mapusli kay barato ra gud among palit ana basta palit mi anang mga sinina kutob sa mga kuan. Basta kay wa na ninyo gipanggamit, ayaw lang po na ibaligya po ng kaning gigamit pa kay masig magmahay mo nga inyong gibaligya. Nindot pa day gwapo pa. Gisuot pa day nako. Kanang cellphone, palit gyapon mi ana cellphone nga guba. Kutob lagi sa kaning kuan. Kining wa nang gipanggamit lagi. Kung naay brief, pwede gyapon na brief. Bahala gud og kuan, gisi na. Pwede ra gyapon na kay paliton gyapon na namo. Og kuan, naay scene nga daan diha, pwede ra gyapon tong scene nga daan diha. Paliton man gyapon na kay timbangon man na kinilo, no? Kutob gyud sa kaning kuan og nakalimot naman ko unsa pay lain nga kuan pwede pa mapalit kay aron ma-inform ta pud mo nga unsay angay ninyong iandamon para mapalit namo. Bisag kuan gani kining panty, pwede gyapon na siya paliton gyapon na namo bisag kaning gisi na murag ang bangag mura na kadak-og piso bitaw, paliton gyapon namo na aron mo masayod. Wa lagi palabay aning kuan lagi kining negosyo ha. Palit gini kutob sa among mahimo, palito na mo na. Ingna kog bakakon lagi. Kay ngano man gyud nga gusto man mi mo palit anang kuan kining presa ng pantalon. Ug magamit pa man gud na siya parehas ng kanang wa pay gisi. Ako man ang suoton man ako na mao nang ako gi-online aron di na ko maglisod og pangita og kuan unsay pangsuoton niya. Parehas ng sinina. Babae man o mga malaki, mapuslan magyapon na god. Parehas ng sinina lagi. Kung naay pang lalaki o gwapo pa, di suoton nako na alangan di ako gipalit og prato kumpra, di piting hihayan ako. Di ba tinuod? Og gisi og bakaya pa na siya tahion. Magamit bang gyapon na siya, tahion lang na tapakan. Gamit gyapon na ngano kung di magamit, kung di na makaya, himuong trapo, ana ra man na.
Bisuron pa man nimo. Parehas nang kuan. Kining panty. O dako na kay gisi. Ay, tapakan nagyapo na. Ug di na makaya og gabok nito kaadyo. Ay, himuong yapong trapo. Gamit yapon na himuong trapo. Oh, basta lagi. Basta andama lang ninyo ha. May schedule lang mi og kaning kuan unsang adlaw kay kaning aron di na mo maglisod og kaning kuan. Iatang lang sa kalsada ha, sa highway sa kalsada ha. Kay tama-tama pod og naay moagi isda. Sugot man ka mo i-barter na tong isda. Aw, ay di pod siguro makayag barter na to ng isda. Mahal man ang isda. Tuba inawon, mahal gyapon tuba. Pwede ra. Gyapon. Pero apil kog inom. Gago!